man, kumusta ka mo mga kasama niyan sabi niyong alagad sa kanginan. Trifon Morales and them, may partner ka po na ko diri si Juan Itayan. Asap kita, always say a prayer mga kaiksun. Unahong ginato ang pagpanalangin sa itong labang mga gawam. Bisag asa may gana. Okay, thank you kayo sa mga gihatag ka na mo, Lord. Sa imong grasya nga gihatag na mo. Og sa kalinaw usab nga mong gipangandoy sa tibok kalibutan. Ikaw maghatag ni na mo, Lord. Kay makuli ka na mo. Salamat usab sa, again, sa mga grasya. Kanimo, gihatag ka na mo paglig-on sa mga una ug panglawas. Thank you, Lord. Asap, always say a prayer ay ibog kalimot niya. Okay? Pero nga ito katimanon karon nga suwatan po, no? Pinadakin sa kababae nga, napatago lang sa nga pining. Dili buhatan og duha sa radyo ni Ri Aliano. Kisunan ang atong sender si Pining. Kini akong problema, bahin is among gipuy-an nga nasuko namo ang tag-iya sa bahay ba tungod las numero. Pero aron gyud masabtan ang akong sugilanon, sugdon ko sa pagsugod ini ang tanan. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people, two less lonely people in the world tonight. Ay, hala, kisa man yung taxi nga ni Hunos among tungod, oy. Kisa. Oh, uy. Pining! Ah. Pining! Ay! Sugata ka na inay! Ginaglang kaya kong da! Uy, ang ako man ning my love, si Bintoy. Ay. Dong, Bitoy! Dong! Ikaw din na, Dong! Mami ko na naman! Ginaglang kong da, Dre! Adiot lang, Dong, na, Dong! Oops! Hinay, uy. Daghan na gud ani mga groceries. Atay. Uy, nangumpra ka? Oh, ode. Kay katumat ang gitagaan akong numero ba? Nagkadaog! Oh! Dako mo siya gipusta. Mao nga yasal ko gitagaan. Oh. Napang gipang groceries ko niya. Gipapag-grocery ko niya. Ay! Siya may bayar na rin. Oh, mao ba, Dong? Mm. Unya, ikaw, Dong, nakadaog pud ka. Oh! Uy! Oh, ngano mo makakadaog ko? Imo man ka to numero. Wa man ko kapusta! Kay? Oh, wa ka pusta. Imong numero, wa ka pusta. Ay, kinsa man ko magdahom nga mo gawas tong numero ha? Anya, ngano nang hatag man kaadto nga wa man ka daytoy klaro. Di man ka to numero di ay. Dahag, ipaninggan mong kustindahan ng atong giutangan, ang utang kong pala akong utang. Mm. Ingon man siya nga, 356. Unya, atol mga itong ako amigo, nangayog na kong numero, di mo akong gihatag ang 356. Hala, Uwang, gimigawas man. o ba? Unya, nabayaran ni mong utang. Oo, nabayaran kay. Gawas nga, gipag-grocery ko niya, tagaat ba ko sa kalibo? O ito nga akong gibayad lang sa akong utang. Nga, nung gibayaran man sa di mo. Eh, wala to di mo bayri. Ano man? Pasti mo gawas og balik. Bungas ito eh. Di na ito magawas, oy. Nga naman. Nabayaran naman. Aw, ay, pangutang og usab, Dong. Ay, pagkakidor. Ang kalaki gud ani akong bana, nagahatag man gud siya mga numero nga usahay matimingan nga mogawas, muhatag siya, mo na daghan na kay mangayo niya numero, pero siya di makadaog kay di man magpusta kay nahibaw man siya nga iya ra tong numero ha. Unya. Dong. Happy tag kuan be, kanang happy tag bikiri be, lamay ka og hupya uy. Oh, mahapit ang butika. Ano ba ka man? Oh, butika naman. Tarong si mo pagkatao diya ha. Bikiri. Mahapit ang bikiri. Kanang hupya dong ay, lami kayo na, init pa. Day. Ako ka na, ang parin gusto. Miss, nagkain mig hupya ba? Hupya ba? Balik 50 lang. Niya, sop na yung spod. Uy, hala, ni Bintoy. Tigay mig numero no di. Kaila lagi mo sa akong bana day. Suod mo. Oo, kay siya may nagatag og numero sa among kauban. Nya nakadaog. Ah. To, si Tunyo? Yan, nagkadaos Tunyo. Oo, uy, dako kay tugdaog. Milisahan ko dayon. Bago naman ang among panadero. Mao ba? Wa ko taga eskraho na. Nawa magani mi tagae. Kami tagay no Bintoy o, kay siguro gud ming siguro gud nga tagaan ka namo basta makadaog mi. Away, problema. Pero wa pa man ko tagay sa kong kontak na karon pa mang hapon. Sige, tagaan na lang niya mo, pero ay magsaba na, para dili masunog. Magawas og gihapon og magawas na di gihapon mo kada og kay nasunog man. Ay, way problema no Bintoy uy. Basta tagain niya minuya. Oh, lagi, siguro.
Pila man yung imo, amo. Ay- Pila tanan. Ayaw na lang, Noy, oy. Ako rin bayad, ana. Uy, bayra na mo, may ikog ka. Ayaw lang, laki. Way problema, ana, oy. Basta tagay lang niya, minuya. Para karong gabi, Ingon anak kasikat ang akong banas among lugar, ilado kaayo kay kusog bang manghatag og numero. Unya. Nya, itagaan to nimong taga Bikire. Na kay numero nga gihatag ato niya? Tuwa na. Ako lang kitagaan. Di man ka numero ha sa kuno. Numeros porlong yung may agi. Uy, may akong gihatag. Nya, mugawas ka hato. Aw, og mo gawas, aw, swerte siya. Og dili, aw, malas. Unsa mang numero ha imong gihatag kay nagatang sila. Ang kabuang ini akong bana pataka laghatag og numero. Nagtuo ang mga tao nga doon na siya kontak ng mga sindikato nga muhatag niyag numero. Pero ang tinuod, iya ra gyud ang numero nga iyang ipanghatag. Hangtod usa ka adlaw ana. Uy, hala, Bitoy. Nananuktok ko. Nangita na sa nimo kay mangayo na sa nagnumero. Lakaw ko niya utubang dito. Nayabag na gyud diri. Naunsa naman ni? Unsa ba ako ihatag? Unsa ba akong ihatag nga numero? Di ba nagpalit magpantig hapon? Oo. Usa may presyo ato. 150 ra to 150. Ano bayad mo 150? Oh, kada mo ihatag 150. Pagkakider, kauwawa ni. Huy, umaybaw sila nga kanang numero ha akong ihatag presyo na sa panty kalain ka asa. Mauwaw ta. Uwaw man ka. Ang, may bawo sila nga baratuhon akong panty. Sa presyo na ka. Saba da, ay, lapaw to ba nga to dito, kapuya sa kaniniya, uy. Lagaw na ba? Ay. Uy. Hala. Hala, yun, patay dyan bituya ka. Ang tag-iyaw na inisbahay nga atong iabangan ron. Hala, ting bayad man di ay nato ron. Unya mo tulo na kabuan bintoy. Lakaw, ikatubag ito. Mahadlo ko, lakaw Ay, na. Jesus nga mahadlok mong kutawang ka nga mo bayad man to. Mubayad lagi. Pero ikatulo na ron kabuan. Suko na kayo na ron. Lakaw at tuwa na kayo masuko na basta dugit ang mga biniya. Awa na awa. Relax, Gloria. Ako yung sulti ni po. Oh, may adlaw, Ponso. Oh, dugay lagi mo nang habli. Habi na kung natulog mo. Wow. Kining, kuhan, kining, Ponso, kining pasisyan kayo ha, kay wag yun maabot nga akong kwarta nga ipaabot ron. Pero kung maabot ko, bayro talaga ka. Uy, okay ra na dong binyut. Way problema na dong. Uy, milagro da. Mayo mabot. Salamat kayo, Ponso ha. Utan lagi ni mo eh. Kasi nabuton din kayo ka. Ay, way problema na dong. Basta ikaw, saman. Nya, di lang sa mumatag ron. Hmm? Sa, sa to, Di sa mumatag ka ron, ha? Wapo lagi may ikahatag taon. Uy, Sige lang. Sa sunod na lang. Way problema na. salamat kayo ha. Kining dong binot. Ha? Dong. Ano, Ay, Ponso? kinsa tingani mo, binot or bintoy? Libog ko na. Bintoy. Bintoy. Oh. Dong Ngano bintoy. ta? Ako andong. Dong bintoy. Kaning, watay numero diha dong. Saan? Naibaw man kung daghan kang gipanghatagang numero dong bintoy nya ni gawas man og daghan kayo kag gipapadaog nga mga tao ining mura man kag sibong labyal dong daghan kay panghatag numero. Pwede mangayo ko nimong numero dong. Ha? Oo, sure na Ponso. Pero, ay lagi pa napino ya kay, para di masunog ba? Ay udsa man taon udsa nang sunog ako'y kalibutan na. Maog daw ng bahay na to ana. Pero kadaghan sa mga posta sa mga numero, dili man lang noon pagawson, kay nasunog na ba? Daghan ang nahibaw. Mao ba? Ay kabalakado. Di ko madabi. Adto ra ko mong paisyo ni Parinuno isong bilon tabar. Ijikas na nako. Og mudaog gani ko dong. Tagaanti kag bunot. Usa ka buwan. Wa kay abang-abang aning ba? Salamat kayo. Basta mudaog lang way blima na. Ako ray may baon ni Budong. Okay. Taga. Ako lang ihunghong para pagsiguro. Uy, makapati ba? Okay dong. Sige. Sulti. Uhong dong. Okay dong. Ano ni Ruha dong? Oh, Noy. Usa lang kasi mana. Usa si mana? Oh, usa lang kasi mana. Sige dong. Ay, borgipay kay. Salamat dong ha. Uy, tuod. Dede ko dahang budbud. Di ka nasliti. Linambira na dong ay. Oh, nay. Adihan na ninyo. Uy, salamat kayo na yan.
Kagaon ng pagkakaon ng ginanang budbud kay kaliti. Unsa man dong ha? Unsa pa may wa nimo tilawi ka? Ako- Ganahan ka kanang ang bagol ni Jacqueline? Kanang Ako- ginagol niya? Di ano mang budbud doy. Ako ano naman ako matilawin oy. Ang soft drinks lang din sa ato. Wa pa. Palit Adi sa gatos Ikaw na palitan niya? Wow! Kompleto na kayo ron. Salamat kayo ya. buling ba na, Dong? Utan kay kanoy na. Usar to si Manadong? Oo, saan kasi mana. Ang liligin mo gawas, aw, Unsa man? O di mo gawas? Kuan. Pabuto na kung Oh. mga pila ka adlaw. anak, pabutan mo sa kabuan, mas mayo. Pero mo gawas yun di. Oh, mo gawas yun na. Kung dili magbarog, magtuwan. Buta po sa butoy ba? Kung dili na straight, ilyabi, mas mayo. Ha? Mas mayo ng paslayran ni mo ba? Sige dong. Hanad kay ko anang slide dong. Oy, sige dong. Sige. Salamat kay dong ha. Oh, gigi. Salamat kayo. Shh, ay, panapi ha? Halig ko manapi. Sige. Siguro na. To anas may punso dong? Oh, tuwa na day. Akong kasaban. Ha? Ari diri niya murag diskumpiyado. Akong gingnan nga dili gani ko mobiya ro, di gani ka mobiya ro, di ka mula karon. Baliong ko na liog mo. Kung ko na liog mo. Lo, sure, giingnan nimo ana. Anong di ay? Wa ka mahadlok? Karo ko nung bagang niya, mura iya. Turting na luluhod na akong kasaban. Oy. Imo gid gisaban. Oy, Giun sa nus pagkasaba. akong gingnan nga. Ikaw ba? Maningil gani ka, siguro ang dunag ko ikabayad, ha? Di kay mo anhi ka mo, ko ikapatang ikabayad. Pagka-uwa ka lang. Sugo ka anak niya dong? Ano mo day? Di ka mo to? Wa ko kada sa akong cellphone kay nakadapa ko. Videohan pero ko siya nga nagload-lohod sa akong tubangan. Oy, Naunsa naman taon siya? aw, giamaman ko. O para ko no dili na nakumusuko niya, kitagaan ko budburi. Di tagaan ka budbud. Kung aron jud ka mo to, no? Nanay. Aron budbud nga yung gihatay, nanay. Di ta kong dawat, anak. Gipugos mo yun niya. Niya, kipakapinlan po ko niya sa kagatos para palit supring. Hala mo ba do? Aso biliban ako nimo uy. Taday na kong bilib dahurot gyud. Ako pa? Oh. Kadindot. Ayo. Hala dong, nibalik sa ni punso. So, ko na simo na ng budloton. Ayo. Isa na! Pre. Pre Bintoy. Si Paritatong na nimo pre. Oh, Ay, si Paritatong di ay. labi na ko kinsa. Aw. Rita Dong! Ikaw na, pre! Pre, ako ni pre. Galit na, pre, ha? Ako rin ibton kanyo, ta? Ito na! Uy, ikaw lang bisnaw ni mo. Basi magtuon na si Paritatong og nag-unsa ta diri suod. Ay, sapa kanyo, oy. Kanyo, ta, pre, ha? Ako rin ibton, pre. Ibton ako ng lansa ng gikotayan na musketero, pre. Bongot sa ito eh. Pre, suroy man. Pre. Ay, kuya, pre. Nakidang mandok, pre. Ikan panis bukid, pre. Dani sa akong umagat ba? Na lima na kabuok akong ida. Dako nang hatag nimong duha, pre. Uy, mo ba, pre? Lamat kayo, pre, ha? Buang nga sige hatag nimong numero na ako, pre. Atong usang simana, pre. Numero ha, pre. Nagbahay ko, pre. Ano ko taon? May gawas, pero baliktad. Ha? Ang nga, pre. Wa mo na ako grambol, good. Karon ba, pre? Gaya ko, pre. Kaya ako nagyong rambulon, pre. Bahala na, pre. Unsay numero na to ron, pre. Wagid ko magdahom nga naila ang akong bana tungod aning pagpanghatag og numero. Pero di masad musulti. Di ko siya musulti namo kun diin siya anang mga numero niya. Unya. Ay, Maritel ma. Hala pastilan, nasaag man taong kadiris amo oy. Oh, Mari, oy, kay gipaanhig ko sa akong bana dinis inyo, Mari. Ha nga naman. Papangyoon lagi ko niyag numero kay nahibaw man siya nga ang imong bana na ay mga koneksyon ba daghan man kuno ning nakadaog nga iyang sa iyang numero nga iyang gipangatag kagai ko maribi Ha? Unsay ato? Oy, hala, noy punso, ikaw magud ni. Noy? Bida. Noy? Ni alagi ka noy. Nga naman, di ko pwede mo anhi. Ah. Di na lang ko maningil. Noy punso. Asang may laki mong banaday.
Ngano nangita man kas akong bana, gusto kang paludhon na sad kanya. Unsay paludon? Ayaw, ay na lang ka sir, oy, kalain ni mo, oy. Nakaila ka na sa akong bana, lain nag-utok. Nakaila na kaniya, di ba? Suma, pwerte ni mong luhod-luhod at tong last mong ari. Unsay? Sa paludon. Bitaw, Ang parusol kinuunang bana ni mo. Mangingilad. ha? Unsa sir, unsay mangingilan? Doon ko ang bana ni mo. Ayaw pangilita mo. Wata mo taon, paabangal tulo ka buwan. Wa mo kaabang, pero giayo tagihapon mo. Kay nagtuo ko nga kanangi ang numerong gihatag. Mugawas na. Purti na kong bagdok atong hinampak nga numero nga 054. Ha? Gihunghong pa niya, gisultin lang yun din ako. Kay lagi, usara ko nok si Mana nga mugawas. Pero naabta na lang ko sa kabuan, wag yun mugawas. Mas maayo pang uhong kay ni gawas pa, ha? Pero ang iyang numero hinampak na prinda ko motor. Tungkol sa iyang numero. Ha? Aw. Hoy, hoy! Ah, Kung di gali mong bayad sa inyong kaning giabangan yung bay. Sa sunod sa simana, usan lang simana, ha? No. Pangita na lang mong kabalhinan. Kay papawaw, tamo din eh! Noy punso. Tungod sa kabuang anay akong bana, papahawaon na hinuon mis among giabangang bay. Perting sukuas tag iya, kay iyang gihatagag numero o gipasaligan nga mo gawasol sa usa ka semana. Pero naabta na lang kuno usak buwan, naprinda na lang kuno iyang motor tungod sa numero nga iyang gihatag. Wag gyud di gawas. Karon suko na kaayo. Iya na may papahawaon. Unsaon in taon ni namo oy? Unsa amo buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Makareklamo ba mi aning iyang kalit nga pagpapahawa namo? Pining. Okay, Ate Prex! Okay, ang sender na to karag adlaw, Goliath. Kisay sinda na to di ako yung Isa sender? Kada si Kuan Pining. Pining, pining. Pining. Sinday pining na Unsay problema ni Pining? Ang problema atong pining, Ate Pres, katong Oo. iyahang bana nga tighatag numero, daghan kay mga numero. Oo. Nya, hambog ra ba taon siya katong gapaabang nilang balay. Hambog ra ba taon siya nga hadlo kay nako ang gaabang balay kay tulok buwan man sila wa kaabang nya nangayo man dag numero tong tag-iyas balay, Ate Pres. Oo, yeah. tagaan pas lang budbud. Karon wa mo gawas yung numero taon niya. Nya naprinda ko ng motor, Ate Pres, gitagalan lang sila ko si Mana Ala. para papawaon sila. Nanuyo day, nanuyo. Okay, hambog siya. Ako gipaluhod ay. Ang gigat siya. Pag-abot siya. Nga naman, nga nung niya ka. Ha, niya na yung asawa. Nga nung niya ka. Gusto kang mulod at tubangan. Sumaro siya mulod. Lagot talaga tawad sa tag-iyas balay at i-press ba itong giwarningan sila. Usak si Mana na lang sila kutob. Uy. Pangitaon sila laing bay. Kaya tungod itong 054 nga wag yun mo gawas. Huwag yung gawa, hangtod karon. Hangtod ka Huwag yung gawa. Wag yung gawas at i-press. Stilan. Mauna diha. Utsaon nilaan eh, be. Oh, tingal, na katambag si Lulu nga. Hoy, Gaan lo. Day, kanang pining, kanang imong bana day, ano lang so nang patagaag numero day, klaro ng numero day. Kay kanang numero day, no? Ambot Oh, lang. ikaw, Goliath, huwag kang manghatag. Wako manghatag Impress. Naidaghang parinunoy tabar ay manghatag ng numero. Ikaw, hindi ka manghatag. Sa una manghatag ko karon di Isa na ko numero ha imong nadagaan? akuan kanang 064 nya. 064 do ora ni Ate Pres kay Di ay. 610 o 604. Oo. Mato ya Pero wala pa gipanghatag. yun magawa. Ang katong 054 wag yung gawas. Pero Taon-taon na gyud taon. Sige lang, palitan lo ninyo. Basin lang. ayaw mo pagtuuan na, Ay, uy. pagtuo, uy. Di ko na tinuod. Sabi ni mo kung kinay inana, no? Kung tinuod ba natin, Pres? Oo, kung tinuod pa niyo nga, kinis Goliath, manghatag man kinay numero. Oh, Kapalit naman kinay na manghatag. Usahay, ang iyang numero di siya kapalit. No, di ba? Di ko palit, Ate Pres. Eh, wala man kayo siguro. Ate, ako naman i-G si Prenonoy. Gabi ang katong numero slungon ni Mantis ay sus. Ha? Inyo sa gikuan. Ako gitagaag numero isa Nya. dong. Kung andong Pila? 611 aw 161 Muna yung dong. number sa numero. Sa katong iyang kauban nga dito sa Amerika nya ni ari diri ni uli namatay man. Wala gayon niya, mo yung numero. Sa, 161. Ang Unya, palit niguwa. kong Prenonoy kay Unya, niguwa. Wag yung gawas. Wag gawas. kano sa man yung gikan, aw. Ako siya gitiksan kay si Tis man kay baka Ma'am Tis nga luhod din na.
Sige lang dong, dili ta mo shooting Martes. Kung ano man siya, kuan man, na may numero akong ginakita sa lungol. Tinuod magaling. Lo, Suway lang, suway lang. Dire ay paminaw ra gud. Okay. Dires mga panultihon ni Solomon, Kapitulo 10. O versikulo 2. Okay. Dili ba kaayo kanimo ang bahandi nga naangkon pinaagi sa limbong apan ang pagkamatarong makaluwas sa imong kinabuhi. O di ba ka nagsugal gulyat, murag daman ang limbong usahay? Pero kanang surprise one limbong ate. Lo. Pero ang diferensya lang ng surprise, lulu, daghan kay numero. Grabe kay numero eh. Ang katong ayahang pag-ingon ba, katong iyang paghatag ba, mahug man tog limbong kay dili Limbong, man tinuod. kato, limbong to. Dili man tinuod. Dili ba tinuod? Tinuod na. Limbong, unya, ang saon mo ana lo. Mao may na dili makatarunganon. Apan kung imo man basihan ang mga sugal-sugal, matud pa silang panultihon. Kung musulod ka ni ining pagpanugal lagi, mas dako ang imong pilde kaysa imong daog. Tinuod na lo. Kay gitawag man kuno na og kuan, kwarta sa hangin. Kwarta sa hangin yun na lo. Tinuod. Kana bitaw nga ay mga kalihukan or mga buluhaton nga dili ka sigurado. Iba ingnon ka panultihon gulat nga usaman mosugal ka. Sa ato pa dili sigurado. Musugal ka. Maubanay sa in English gulat o gitawag mugambol ka. Karon dili sigurado ba unya pananglitan og mapilde. Di perting paita. May lang mo daog lagi. Ahora na gambling. Maura na lo. No. Gambol mo gyapon na. Karon kay papahuwaon naman kamo. Papahuwaon naman kamo dili ko siguro. Dili ko makapamalandong og pasayloon baka siya sa tag-iyas bahay. Kay gawas nga iyahang murag nalimbungan, iyahang manggugi buhatag istorya nga dili mao. Kato bang ingon nga nagluhod. Bitaw. Iyahang nagpasiatab siya dili mao. Mao nga murag dubli ang kasuko sa tao o sa tag-iyas sa balay. Mao nga amot lang og kihaba mo unsa pa nang litan suwaya og pagpangayog pasaylo. So waya o pagpakiluoy. Kini bang mga bang ubalay din hills may lang dito sa amo kinamay daghang payag dito sa probinsya Gulyat bisag butanganan lang mga sinanggi nga mais kapuy-an naman. Kay kanang botal kamalig. Kanang kamalig kapuy-an naman Pero adin ni sa Cebu mangita kag kamalig linibo ang abang. Bisag kamalig ang gidakon. Lisod ang pagpangitag kaabang ng balay dinhi sa syudad. Mao nga ang ako istoryaha pagpakiluoy og maluoy man gani sa unta man uli maluoy. Kay nakabuhat ka man og dakong salawayon ngadto sa tag-iya sa bahay. So aya lang maura gid ako nya. Pag ngayog niya, pag ampo, kay og mo ingon kag, dili mo pabangon, dili mo pasaylo, kay nakasaman ka mo, mag-antos ka. Si Mama Mary bitaw, diya mo lang mga nakspasong sa payag. Mao nga, suwaya lamang pagpakiluoy dong, suwad inday, suwaya ninyong hangyo, o magpakiluoy ka mo, nga panalitag pahawaon yung ka mo, pangita o gamay, o panghangyo o gamay lugway, pipila ka adlaw, para makapangita ka mo o kabalhinan. Gawas og palakton mo karon dayon na wa kitay mahimo. Kaya saan nagkasaman ka mo gawas nga wa ka mo kabayan. Dahala maura. Hala. Lo, ay mo sa tipres. Sote. Lo, sige na padayon lo. Kanto na lang ako og salamat sa ilang pagpadangat ning atong tuluman. Kun ako ang pasultihon. RMN. Sinales.